Sud sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao kanang ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalik ka ninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Mga kaigsunan, mga kapanyawan, sa kamayang adlaw, welcome na sad. Nini nga itong tulumanon karon sa ato ang maayong Panglawas. Hinautunta nga ikaw adunay maayong ginabati karon, no? Adunay maayong pamati ang lawas. Gumikan kay kining atong lawas mga igalag igsuon, at ang ayan gyud nato nga pagaampingan. Gumikan kay delikado nga makaangkon kita og mga klase-klaseng mga balatian. Gumikan lamang pod sa ato ang mga ginatawag nga lifestyle or kaning estilo sa pagkinabuhi. Kung kita nag-abuso sa atong lawas, delikado kaayo mga igalag igsuon nga makaangkon kitag mga problema sa lawas. Susama pananglitan ang pagtaas sa atong creatinine. Kabalo ba kay igalag igsuon nga kaning creatinine usa kani ka waste product nga ginahimo sa ato ang mga muscle activity o mga protina nga gikan ra po sa atong mga ginakaon. Normally dapat gina-filter kini siya sa ato ang mga dugo, pinaagi sa ato ang kidney o sa ato ang mga atay. And of course, ginapagawas nato kini siya sa atong ihi. Pero kung ang tao taas og creatinine level sa dugo, delikado kaayo nga aduna siya problema sa kidney. Mo nang importante nga ampingan ang ato ang kidney. Di man ha nga ang creatinine dili ni siya angayan nato nga ipundo sa atong lawas o dili na dapat nato padaghanon. Dapat nato ni siya ipagawas. Ang creatinine usa kani ka chemical waste product nga gina-produce, no, ginahimo sa ato ang mga muscle o sa ato ang mga kalawasan. And dapat nato ni siya i-break down para magawas nato ang ato ang creatinine sa lawas. Kung pananglitan kita mga igalag igsuon, taas kita og creatinine, mao kini ang kasagaran nato mga simptomas. Una, kanunay kitang kapoy ug lutang ang atong paminaw. Gumikan kay dili maayo ang ato ang kidneys, mga nagapundo kini og hugaw sa dugo, no, mga toxins og mamahimo kining hinungdan sa pagluya og sa atong kalawasan ug usab pag angko natong murag lutang nga paminaw. Karami tong dili kita maka-concentrate. Adunay dulom ug usab mabula nga pag-ihi. Ang uban ganin ini mga igaligson adunay dugo. Gumikan kay adunay problema ang kidney nato, dili kaayo masala ang atong dugo ug usab kung ang atong ihi mga igaligson taas sa protina or kanang bula, no, posible nga kanang ginatawag natong proteinuria, no? Pagtaas sa ato ang protein sa atong ihi, gumikan kay wala na kini sa ato wala masala pag-ayo sa ato ang kidneys ang ato ang mga ginakaon. Aduna kitay panghupong sa ato ang mga tiil, sa ato ang mga kanang tikod o baka sa ato mga nawong. Gumikan kay dili na masala sa kidney ang sobrang tubig ug asin sa atong lawas. Munang magpundo kini sa mga parte sa atong lawas nga hinungdan nga adunay murag magpanghupong. Kung ugaling mga igalag igsuon na medyo paminaw nimo, nag-angkon ka og isa o baka duha sa mga akong gihisgutan nga mga sinyales, basin taas og creatinine kanang imong dugo karon. Mas maayo pang mag-SED Cogon Herbal Capsule ka. Gumikan kay ang SED Cogon Herbal Capsule nagaangkon kini sa cogon plant nga napamatud-an nga makatabang og dako alang sa mas maayong kalawasan. Timani kanunay mga igalag igsoon nga delikado ang pag-angkon sa taas nga creatinine. Delikado kani gumikan kay posibleng maguba ang imong kidney o usab hinungdan sa ginatawag nato nga kidney failure. Munang importante kaayo higalag igsoon nga ampingan nato ang atong lawas o usab aduna kita insaktong pagtabang sa ato ang mga kalawasan. Timani kanunay nga dapat aduna kitay pagtabang sa paghatag og depensa, and of course pagtabang pod nga maalim dayon ang ato mga problema sa kalawasan. Tumara ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule 3 times every day, buntag, udto ug gabii. Kung mamahimo mga igalag igsuon, exercise, inom og daghang tubig para ma-release nato ang tanan natong mga hugaw sa atong mga kidneys, no. Matabangan po nato nga mamahimong healthy ug hydrated kanunay kaning atong mga kidneys. And of course, paglikay sa mga pagkaong makahatag og problema, susama sa mga mamantikaon nga mga pagkaon. Gumikan kay usa kini sa matawag nato nga hinungdan nganong adunay taas kita nga creatinine. Timani kanunay mga igalag igsuon, SED Cogon Herbal Capsule, mapalit na kana karon sa mga butika. Ginama kana sa SED Marketing. Tatak magaling! Inyong nabati ang atong Kasikas sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garden Capsule, SED Cogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap, ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.